Nakilandong sa pag-usap, Diyos nga labing kamana, balaad ka nga Diyos sa mga lagar. Ikaw ang Diyos ng Prophet Abraham, Isaac, mga mga Israel. Ikaw ang Diyos nga diligid mong pakita sa landong sa pag-usap ni nga David. Buhi ka nga Diyos sa mga ilagaran. Salamat sa imong kong mangulay pagod. Diya sa imong trono sa katalong langit. Ikaw nagalantaw ka naman. Ilabihan ka kadako nga Diyos, dili ka masapot. Ang imong presensya milugob sa imong kinaberso. Ang yuta tumbanan sa balad ka mga ngati. Yan salamat imong iparihag. Mga dagko kay bulungan ng mga butang. Buhi ka nga Dios sa mga ilagaran. Nga nag-aabli sa among mga mata sa among kasing-kasing unaw na ululungod. Buhi ka nga Dios sa mga ilagaran nga nagapot. Mitidlom ka sa magtingkan sa mong kalag. Nga puno sa grasya kamaturan ug sa gahom. Ug ang tanang talikala sa mong kinabuhi, mga bugto ug grasya mo gipadako parigan. Ngalan mo mapasidunggan, ug kapataas sa tanang mo mga binuhat. Ikaw ang Dios nga buhi. Dios ni Prophet Abraham, Isaac, Jacob, ang Israel. Daghang salamat ka 24/7 mo kaming giatiman. Ibantayan mo ang imong mga sadig, imong mga pulong, imong mga pulong dili mo balik kan imong kawang matuman gyud sa mga henerasyon. Buhi ka nga Dios mga lagaran tani mo Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. In Jesus mighty name I pray. In Jesus mighty name I pray. October 5, 2025. Glory to God. Man atong devotional. So sila ang naka-appeal karon sa devotional. Glory to God. October 5, 2025. So disi kuha na gyud ron, Pasko na. Glory to Jesus. Okay. So karon ang sinugdanan sa discussion Sunday school sa tithes and love offering kay atong miagi natapos ang life group. Okay, to God be the glory. Pastora Rodilin, ang giyang imong presensya, ikaw ang karon. Pastora Rodilin, siya ang Sunday school karon sa tithes and love offering. Guti siya og sa tithes and love offering or ikanapulong abahin. So dili pa mag-amputa. Laming gamahan ng mga Diyos, Ama namo sa langit, Lord, salamat maligadin takda sa kabuntagon. O Diyos, wala kami mahimo kung walay kapaligan, amang gibitan imong balang presensya nga kanay hallelujah, tagbo o Diyos lang among panginahanglan, magsukos sa tipo kamaturan, Lord God. Hallelujah, Diyos, sa iyong presensya paligad na ang katagbawan, O Diyos. Amen. Takos ka nga dahil ko nagpasalamatan din ka sa mga pulong among pagbulay-bulayan at Diyos, I decree, Lord God, nga ipadala nimo ang isaad ka Diyos nga ipadala nimo imong balang espiritu aron sa pagtudlo sa tibuok kamatuoran paligad. Tapos ka nga dahil ko nagpasalamatan paligad ng takna sa kabuntagon in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah, may punta sa tanan. So atong awalihan sa Leviticus 27:30. So Mga inakapulo. Mga bunga sa mga kahoy, balaan kini alang sa Ginoo. Kung may buot mulukhat sa bisan unsang ikanapulo niya, mudugang siya pagbayad og ikalimang bahin sa bili niini. Ang tanang ikapulo sa mga baka ug mga karnero ipon sa nagatiman sa maong mga hayop ginamit ang iyang sungkod ug ang matag ikanapulo nga hayop ihatag sa Ginoo ingon nga balaan. Kinahanglan nga dili niya susihon kung maayo bang hayop ang naihap nga ikanapulo o dili ba. Dili usab niya kini mabayluan. Kung bayluan man gani niya kini, ang iyang gibaylo ingon man ang iyang gibayloan mahimong balaan o dili na Amen. malukat. when paghalad sa ikanapulo og nagisgot ni siya og unsay bili, unsay ay ka-stricto ang Dios sa bawat sa ikanapulo. Amen. So niyon siya iya sa Ginoo ang tanang ikanapulo gikan sa abot sa yuta sa inani gikan sa bunga o sa umasa o sa bunga sa mga kahoy balaan kini alang sa Ginoo. So tanan nga mga abot nga mga inani or naagoy party ang Dios ni anak nga mga bahin. So nag-ingon siya diri sa unsa man nga klase nga mga kahoy o mga bunga sa kahoy gibalaan na sa Dios. Ug nag-ingon siya sa Dios kun may buot mulukat sa bisan unsang ikanapulo niya dungagan siya pagbayad og ikalimang bahin sa bili niini. For example, no, sa ang ikanapulo nakoy ko nga kanang testimony about sa ikanapulo. Sa wala pa niabot sa panahon nga kanaganing bagong anak then ni kuanen ko kanang pili din ko og maanindot nga hayop
nga makita nimo sa imong mga mata nga potential siya nga ihatag sa Dios. So, niabot sa point nga ang akong gipili pero gistop ko niya. Siya ayaw nagbuhata. So, iya akong gistop pero ang akong pero sa akong una-una mao gyud to ang akong ihatag sa Dios. But pag abot sa usa ka bulan sa diha magiluta siya kay pinakaihid man siya. No? Then kato siya kung ako to siya gipadayunan, niya na siya sa kuha, ayaw na siya og pilia samtang wala pa ang sakto nga panahon. Pilia na siya sa diha na nga pwede na nimong igatadalangan to sa Dios. So sa diha nga naka good morning nay, dali sadot. Sa diha nga nakabalo ko sa patakaran. Sa diha di ay nga imo na siyang i-appoint nga ihatag nga do sa Dios. Niingod siya nga dili pwede nga bayluan. Kung imo man galing bayluan, katong imong gikahatag gibalaan na to sa Dios. Instead, usa ang imong ihatag unta sa Dios, sa diha nga namulong ka nga kato, nya nakita nimo nga dili siya nagpotensyal tungod kay dili ba perfect timing imo na siyang giingon gani nga ihatag. Katong duha mahimo na siya, imbes usa mahimo siyang duha kay once nga imo na to siyang gibuy-an, gibalaan na sa Dios. Amen. O dili ta pwede nga muilis, no? Dili ta pwede muilis. Okay, painta. Niyon siya. Kay kun buot bulukat sa bisan unsang ikanapulo niya mudugang siya pagbayad og ikalimang bahin sa bilin niini. Amen. So, hallelujah. No? Daghan kay naka-encounter mi ani nga mga about sa ikanapulo. Unsa di ay ni siya ka stricto. Unsa di ay ni ka bililhon. Munang kung muhulam ka sa imong ikanapulo og 100 like sa mga previous ng atong mga about sa life group na abot mo na siya ito. Kung hulam ko 100 is mo pilo na siya og kalima. Niya man siya diri nga mulukan sa unsang ikanapulo niya madugang siya sa pagbayad og ikalimang bahin. Kung nihulam ko og 100 sa imong tithes, muuli ka og dala sa imong gihulam muuli ka og 600. 500. So mahimo siyang 600. So inana siya ka higpit nga gikuan sa Dios. So niingon sa padayon ta. Ang tanang ikapulo sa mga baka o mga karnero ipon sa nagatiman sa maong mga hayop. Ginamit ang iyang sungkod o ang matag ikanapulo nga hayop ihatag sa Ginoo ingon nga balaan. So sa unang panahon kaniadto like ni David ko sa nang daghan kay siyang karnero ipuna niya or sa sigon sa gibasa nato dire ipuna ginamit ang iyang sungkod. Dili na niya pwede nga lantaw niya kung sa dapit sa una nga kung asa dapit maabot sa ikanapulo dili to pwedeng lantawon himsog ba o dako ba o dili. Kung asa sa dapit na punta mao na gidto ang igihatag nato sa Dios. O gibala na siya sa Dios. Okay. Kinahanglan nga din niya susihon kon maayo bang hayop ang ayap. Ngay kanapulo o dili ba o dili ba dili usab niya kini mabayloan kun bayloan man gani niya kini ang iyang gibaylo ingon man ang iyang gibaylo mahimong balaan og dili na kini malukat. So kung no muna siya kanang gitawag og sobra ka stricto ang pulong sa Dios. Stricto ang pulong sa Dios pero sa diha nga imo na siyang tumanon adto na po kay benefits. So kabantay ba mo pasay apit na nako ha? Kabantay ba mo sa puti namo nga bigal? Unsay istorya na niya? No? Dios nga among ihalad sa Dios. Himo na tong thanksgiving, no? So, bisa pulong sa Dios, tithes and nako piring mag-included na siya. So, sa ton nag-pandemic man. Walay gawas, bawal tigom-tigom. So, instead nga himuon siya namong himuon namong ihalad sa Dios, gi-withdraw. Kay lagi pandemic. Wala pa tayo tithes pastor no? Wala pa tayo. Kay wala pa man tayo awareness ato. Ang nahitabo, gibigal. Dayon ang nahitabo, gibigal na ni Roxen. Siyempre kay kami kasabot-sabot ato kay kami may commitment sa Ginoo. So kami magkasabot-sabot.
Di karon, muna to nabigyan na. Di tabo, ingon si pastor. Among paliton, tagaling bigyan paliton sa anak nga bili, di ba, pastor? Ah. Pero ingon ni sa pulong sa Dios dili lukat. Dili day siya malukat. Nang wala mi na aware ani tungod kay wala man mi pakabaloon sa day ang kay inaani day ang mga patakaran sa Dios. Amen. So, padayon to. Amo ko nang gibayran, para dito na mo to nga bili sa mo naghabulasyon. Di pagkauman, continue. Nanganak. Human og panganak. Murag ganig karabante ka nang murag ganig. Kung sila pa istoryahon murag gimalas-malas, Ulit. no? Kung imo siyang susihon, duha ka bigal dali siya og potential nga i-increase ka sa Dios. So, nanganak tuod siya. Pero mura siya nagdagan nga wala gatulin. No? Dito na ako nabulay-bulay. Ingon ako niya. Then kanang nanaka sa circumstance sulod na ka sa problema. Then dito na mi din bago ni siya ni sulod na mo. Ni ko dili dai pudi. Kinahanglan nato ni siyang i-let go. Kay mao ni siya ang makabala. Bisan among brown nga bigal, mura gani siya na connected. Daw dili na muhatag og abot tungod kay ang among gipakigsaad wala siya natuman. So niingon ang pulong sa Dios no motong hapit ni rada ang bigal. Murang sa time nga na-encounter na mo ang pulong sa Dios, magpanakla na lang ni. Humanaman. Pero wala dili nagpasabot nga diha lang to siya taman. Hinuon sa imong naagian diha ka makahibalo o makabalo ka nanak di ang proseso sa diha nga naa kay gi-commit sa Ginoo. Noon, okay atong balikan ang pulong sa Dios. Kinsa kita nga dili diya susihon kun maayo bang hayop ang bayap. Ngay ka na pulo o dili usabi niya kini mabayluan. Kung bayluan man gani niya kini ang iyang gibaylo ingon man ang iyang gibayluan mahimong balat o dili na kini malukat. So meaning dili ta pwedeng mupalit about sa di pamulong na nimo o dili na ikaw ang owner ni anak. Tungod kay dili man siya mabayluan. So anak kaya stick to ang Dios. So kung nakabalo lang mi ato, di kita na ugaton. So kay wala man mi nakabalo, muna gitawag og lesson learned, no? Nga dili na nato usbon tungod kay dili lang to siya bulan igsoon among giato lang. Tuig to pastor. No? Og wala gyud mi maayong amot. Kay mga anak manggaling, pero pila ka mga bulan idumo. Mura siya og mura sa stagnant kana galing, mura siya gaguma. Kasansaon nimo og kung mahimo bingaton parang mudako ana munang dinha sa above sa tides and labo pining diha may nahimo nga sensitibo ta diha na nga bahin kay ang Dios dili gud siya magpanuko pag disiplina sa mga tawo nga musuwain. Amen. But dili na siya automatic nga ang Dios dili siya mapasaylo tungod kay wala man ta kabalo. Amen. Kung ato na siyang buhaton, choices na nato. Okay, alayin kong abli sa Deuteronomy. Inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikanapulo ug ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisaan ninyo sa Ginoo, ang inyong mga kinabubukong halad ug ang mga panganay sa inyong mga baka ug karnero. Kasi dito sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagpanalangin kaninyo kamo ug ang inyong banay mukaon og malipay sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Excuse sakto day. Protektahan sa Dios. Amen. So, ang among bini, among man gibalik. Kay kung akabalo lang midibisan og pandemic, pwede tong kapayon o i-distribute, no? Pwede to siya na magbuhaton. Lamang wala man mi kabalo nga mo pwede day na nga di na siya pwedeng buhaton. So, ano nito mo? No? Dako kay to siyang marka sa bisan si kinsa nga ako ang himamat nga mga alagad sa Dios. Or kanang bago pa nga mutikang ngadto sa mga subo sa Dios, amo gud siya gina-warningan. No? Kung kanay imong commitment padayon na. Amen. Ayaw na madaghan man og magamay ang imuhang kay testingan jud ka 100%.
testingan ko ka magamay man ug madagan ayaw gina siya o kanang mahigmay mo ayaw siya putla nga naman o dili wala ko gadiman nimo nga asa mo agi dihatag imong offering or tithes kaya ako gastorya nimo ana depende na sa imo ha pero ga-encourage ko nimo nga dili ko gusto nga among naagian imong maagian nga naman dili lalim sa time na muna imong ma-encounter unang niingon ang Dios nga daton sa iyahang templo no dili ibalik sa kurungan okay pahinta niingon siya kinabubutong halad ug ang mga panganay sa inyong mga baka o karniro dito sa tubangan sa Ginoo nga inyong Dios nya mao'y nagpanalangin kaninyo kamo ug ang inyong banay mukaon og maglipay sa mga maayong buta nga inyong hinaguan. Amen. So kay offer man to kinabubutong halad daton dito siya sa templo ug ato ang tabangan. Amen. Thanksgiving man na siya nga time. No? Thanksgiving na siya nga time. So mo nang matag ko sa encourage nga dili na to na sundon o pagabuhaton. Tungod kay kung ang Dios ang matod pa dito sa ang verse nga siya ang Dios nga matilud-anon Amen. nimo og nako. Matilud-anon siya nga nagtawag nimo o nagsugo nimo. Kung kay siya man ang Dios nga matilud-anon sa diha nga nagtuman ta sa iyang kabubuton matilud-anon siya mo panalangin nimo. Pero kung kita wala tayong matilud-anon po siya kung musilot. Nako, nimo. Na? Okay, palahin ta. Sige, alay ko abli sa 2 Corinthians. Ay Chronicles. Ay. Ang katawhan nga nagpuyo sa Jerusalem, iyang gimanduan paghatag sa bahin nga ila sa mga pari ug sa mga levita aron pagtuman sa balaod sa Ginoo. Sa 5, sa diha nga nahibaluan na ang sugo ang katawan sa Israel mihatag ug daghan sa ilang unang abot sa trigo, sa bino, sa lana, sa mga dugos ug sa mga abot sa uma ug nagdala sila sa ikapulo sa tanan nilang abot sa 6. Ang katawan sa Israel ug sa Huda nga nagpuyo sa mga syudad sa Huda nagdala usab sa ilang ikapulo ug mga baka ug mga karnero ug ipundok ang mga butang nga gihalad ug gitugyan ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Sa 7. Sa ikatulo nga bulan gisugdan nila pagpundok sa mga halad ug natapos kini sa ikapitong bulan sa diyang nakita ni Ezekias ug sa iyang mga opisyal ang mga pinundok gitayeg nila ang Ginoo ug ang katawhan sa Israel. Amen. Joel, ilang nga gigrab ang mga oportunidad. Amen. Kaya sa diha sa paghatag sa Dios, sa diha sa pag-uli sa ngadto sa Dios sa mga halad, diha ang susi sa kauswagan. Okay, Brayta. Siya ang katawan nga nagpuyo sa Jerusalem, iyang gimanduan paghatag sa bahin nga ila sa mga pari o sa mga lebeta aron pagtuman sa balahikan din na sa balaod sa Dios. Amen. Sugo sa Dios nga angay na uli ang para sa mga lebeta or para sa mga pari. Yes, ayan. Okay. So, distract ko ng mic. So, muna, no, nga, sugo sa Dios. Kana siyang paghatag sa tithes and offering na to sa Dios. So, ato guna siyang iuli kung si Jesus Christ pang niadto, yana siya dito nga, bakit ako salapi? Na? Ihata, ang kasisar para kay Cesar, ang sa Dios, para sa Dios. So, kinahanglan nga atong ibalik ang para sa Dios. Okay. Sa diyan nga nahibaluan na ang sugo, ang katawan sa Israel mihatag og daghan sa ilang mga abot, sa trigo, sa bino, sa lana, sa dugos o sa Saan ang mabasa? 2 Chronicles 31:4-8. Kabalo sila unsa ay susi sa pag-abli sa panalangin ila dayon nga gibuhat kana nga mga oportunidad. Amen. No? So dili lang sila dili ta mosugot igsuon nga pabilin tanginan. No? Nang sundo na to ang Dios tungod kay matilud-anon siya. Okay, sa size. Ang katawan sa Israel o sa Huda nga nabulan gisugdan nila pagpundok ang mga halad og natapos kini sa ikapitong bulan. Sa dihang nakita ni Ezekias sa iyang mga opisyal ang mga pinundok gidayeg nila ang Ginoo ang katawan sa Israel. So, kani sila naani siya panahon sa sites ay naani bilong ni siya sa kanaganing
kana ganing bilong niya sa anniversary gipundok og nila ang mga halad o gidahig nila ang Dios. So sa diha sa mga pagdahig na hallelujah. Ini lang ko lang. Ikan sa mga kuan sa napta na mo nga sa disco kay lahi naman yung may pinakalit naman yung may, so mas importante ko dahil sa to nga halad kung naabot tayo gigahin sa Amen. mana sa tides na to guys. Amen. Tinangano dili na to mapugan atong kagalingon nga maabot ra gud ang tanang panalangin sa Amen. Tinood na. bisan pa sa mga problema kanunay sa masulbad. Amen. Magproblema ka kwarta sa pagkakaroon ng hotdan ta pero naara joy moabot. Amen. Tinood gina. Munang wala joy arang kabutangan sa tubuhi nga Dios. So, Mao na ako nasa. pagakpakan na itong buhay nga Diyos. So, nanagoy, nakasulti ang dapit, ug naay nakuha. Sa nakuha nga minsay na. Sa mga mensahe na kanang isang Discord ka din nga kinalamta nga mo gahin nga para sa Ginoo. Amen. Kung kanagaling gayon ta nga kani nga biga, kani nga baboy para guni sa Ginoo nga para ni sa kansibe kung nakalitok na ta kana ba ta nang buhaton. Amen. Kung kanya naman ang Ginoo dira nga kanang ang magpanalangin kanya panalangin ang usab. Amen. So na dira kanang kung matagtagag may madag ko na ko madag ko tagtag mga panalangin sa Diyos. Naman dito nga kanang ang para ka Cesar para kung Cesar ang para ka Diyos yung para sa Diyos para sa Diyos. So, Amen. ang para sa Diyos ato na ihatag sa tama kasi kanang bisag gaway man atong itay kanang bisag gamay man to itay to piso para singko kung imo nang gi kal kala gani mong gi kasi imong gikan nga wala ka nagbahin nga kanang imo ka kanang kanang gusto ko nga makita si pastor yung maka-expose so dili ta bala to kinduli ko kay endos na kanang Amen. Pagakpakan na itong buhay nga Diyos. Nagyan nakuha. Bay-bay, nakuha ni mo na. Kitiris eh. Ate Mariel. Na ako na ko dito pastor sa discipline kay katong di Sunday school ganiya. Kay nagingan siya dito nga dili dapat kadagay atong gihatag sa Ginoo nga tithes dili dapat nato nga kuan or utangon tungod kay kung ganan ka nga mo kuha sa tithes nila po ay sa tithes nga bigyan sa Ginoo dapat nga andam po ka nga mo ilis sa 5 ka kilo. Amen. Amen. Manang Tinood na siya. nagaingan po siya siyang mga pulong na kapag ni saad na ka sa Dios imo na ko nang buhaton tungod kay kapag dili na ni ang Ginoo gani ni saad siya iya gay gibuhat ang daan sa paraway kita nga dili na to og buhaton nang og panalanginan gid sa Ginoo ang matindog amin. Amen. Og Pagakpakan na itong Ginoo. Okay, diri si Ate Jubilin, Evangelist. Sa nakuha nga minsay ni. Ako na ko ang mensahe sa ganda ni Pastor Rodilito kani about sa tithes. Nagayon siya dito nga kung muna siya ang atong gilain nga para sa Ginoo, di na siya nato pwedeng ilisan. O kung example kana siya atong gitumbok nga muna atong ano nga para sa Ginoo and then nakita natong adya siya potential and then if atong gahon-ahon nata nga atong ilisan ang kanang atong gilain o ang kanang atong iilis gihimo na sa Ginoo nga balaan og imbes nga usa lang ang mahatag duha na. Amen. Tungod kay dili man pwede ilisan kung unsa ang imong na commit sa Ginoo nga mo Correct, imong correct. ihatag sa iya og kung muhulam ta og ang tithes na to atong hulaman nagaingon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan ato siyang ilisan og 5 ka pilo. Mahimo na siya og muhulam tag 100 is since 5 ka pilo so 500 plus katong gihulam nga 100 mahimo na siyang 600. Correct. Ug sa unang panahon gisugo sa time pa sa atong mga katigulangan is sadya nga giingnan sila sa Dios nga munay buhat sadya nga gi-grab nila ang opportunity ug ilahang gibuhat nakita nato nga na gipanalanginan gid sila sa Ginoo Amen. sadya nga ilahang gibuhat tong sadya pagsugo sa Ginoo sadya nga ni-action dayon sila sadya sa ilang pagkabalo ba nga buday nang angay bawat para Amen. panalanginan ug nakita nato nga gi-bless gid sila sa Ginoo. Amen. More na ako na. Pagakpakan na itong buhay nga Diyos. Hallelujah. 27, 30, about sa 33. Okay, muna'y kamaturan sa pulong sa Diyos, no? So, ato makita gyud nga og makuha ta. Mahulam ta 100. Ibalik na to 5 ka pilo, mahimong 600. Okay. Glory to Jesus. Magsugod na tag panimbahon. Okay.